Kinsa ba gyud si Benigno Ninoy Aquino Jr.? Usa sa labing kontrobersyal o importanteng tao sa modernong kasaysayan sa Pilipinas. Nailan siya isip nagunang leader sa oposisyon batok sa rehimeng Marcos. Kanhi Presidente Ferdinand Marcos Sr. o ang martir kansa kamatayo naghatag og paagi sa pagbalik sa demokrasya sa nasod. Si Ninoy Aquino Jr. itawag siya og young man in a hurry. Fast pace og bata pa kayo si Ninoy sa dihang nakabot ang iyang daghang mga pangandoy. Nakakabuot og daghang milestones. Sa edad nga 17 anyos, nahimong labing batanon nga war correspondent sa Korean War alang sa Manila Times. Sa edad nga 22 anyos, labing batang mayor sa Concepcion, Tarlac. Sa edad nga 35 anyos, labing batanong senador sa nasod kaniadtong 1967 ug ang bugtong kandidato gikan sa Liberal Party nga nakadaog sa maong eleksyon. Ang ikatahapan nga kakompetensya sa gahom. Nag-iisip siya nga labing dakong hulga sa pangagamahan ng Marcos o giingong labing dakong potensyal. Sa naglingkod ka presidente ni ato higayon na. Doon na siya labing dakong kahigayonan nga mudaog sa subli nga piniliay sa pagka-presidente. Apan kaniadtong 1972 sa diyang ipatuman ang martial law, si Ninoy Aquino ang usa sa labing unang ginakop o gipriso sud sa 7 ka tuig. Ang pagsaksi o ang pagkamisteryoso. Dito sa prisuhan nagpadayon siya sa pagpahayag sa iyang baruganan tungod sa iyang sakit sa kasing-kasing. Itugutan siya nga muadto sa Estados Unidos alang sa iyang heart bypass surgery kaniadtong 1980. Ang mga martir sa tarmac bisan pa sa mga hulga siya kinabuhi, ipili gyapon niya ang pagbalik sa Pilipinas aron makikistorya sa kagamahanan o magmugna og malinawong pagbag-o. Apan sa iyang pag-uli mga higala, sa iyang pagkadaog sa eroplano Agosto 21 sa tuig 1983 sa Manila International Airport, gipusil o gipatay siya sa tarmac. Ang iyang legacy, ang iyang kamatayon o ang pagkabantugan, iya kining pulong nga the Filipino is worth dying for. Mao ni nagpukaw sa nahasol nga katawhang Pilipinon nga kini ang naghatag og daan sa 1986 nga People Power Revolution.
kadagpukan sa diktadoryang Marcos. Ang iyang asawa nga si Corazon Cory Aquino, nahimong unang babae nga presidente sa Pilipinas, o ang ilang anak nga si Benigno Noynoy Aquino III, nahimo usab nga presidente gikan sa tuig 2010 hangtod sa tuig 2016. Firing Line, uban ni Arnel Bakalan. So mao na mga higala ang atong feature story, no?